So, good day sa tanan, no, and I'm excited to announce this kay atay premium ani worth 100 USDT, no. So, let's go. So, kanina ito siya, no. Tring. So, kaniyang price 100 USDT. So, duhang daw gani depende duha pod ang sige duha para tunga pod sila, no. Padula ta ni, no. Panta ni sa bityard na to buhaton then tay rules ani. Ay natong rules is simple na kayo, no. So, na kay Bityard account under sa call link. Kaya ang premium ang good ako ra mag internal transfer good, no. Makita mo na sa kong affiliate good kun sa username nimo reset na ako dito, no. So mo ang purpose nga dali mo mag buhat under sa call link. And deposit your account bisag minimum lang, no, or let's say $100 po din yung i-deposit or minimum. Tapos trade. Tapos mo na yung game rule, no. Minimum entry, $5 man. Leverage times 20. Trading duration, 30 minutes. Then, isa ra ka entry, no? And scout your own alts to trade. Stop ratio is 50%. Painal risk, no? Natulak yung ugat. Big gain will be. Uh, so, will receive $50 each, no? 30 minutes duration and all stop. So, inyong choice kung i-limit niyo or i-market niyo, no? Well, pwede rin po magpaabot og 30 minutes tanan kasi pinakasakog PNL, no? And i-check na to na ang history for awarding na dayon awarding na dayon. So isa-isa hon ta na-explain, no. So dito sa contracts, leverage man ta. So dapat bahalag BTC nya sudlan leverage ta 20 gid, no. 20 ta iro na to naman. No. Scout your own alts may giingon dere. So mangita ta dere alts nato unsay mga pabor niyo mo man ang mga top dere, no. Naa po dere mga coins. So mangita mo kasay pabor ninyo i-trade. So na mga technique kung sa pilion ninyo para mas dako inyong porsyento nga dali maabot, no. Dako siya glihok, no. Kabalo mo ana which is tanawon ninyo ang output lang. Dito na lang sa actual, no. Ato iti. Kay primero dito dani, no. Dili ni siya open for all. Kuan sa nako ang akong community ani. Kuang ipadula ni karong Sabado, no. So after that, mga next week kana open free for all na ta, no. Pati itong mga group na ko sa Telegram ako atong sila na pod ang akong himuag ani para ma-excite ba, no. So sa Sabado kani maka-appeal kato lang sang BBC community, no. And then the next week sa padula gipunta pwede gani every week na padula every week ko mga hatag og $100, no. So puhunan $5 gawing $50 salat ka diha. No, so yun okay na siya. Lingaw-lingaw lang tana. So ang paagi di ani is Google Meet, ano, maghatag kog link ninyo and dito mo manulod dito ta mag-meeting kaya ang Google Meet man gud is walay capping, no. Kasi putol unlike sa Zoom nga 40 minutes ra. So sa Google Meet ta dugay ta magtinabihay and mag-share ay kuan pud ta sharing ah ideas o mga analysis, no. Bana ako po nagbuhaton. So nindot siya, no, nindot siya yung trade. Singa na diri ta mag-scalp, time frame doesn't matter sa time frame ninyo. Basta kay PNL race ta, no? PNL race kay mata kabalo basin ang uban kani gani nga balance so is na 52 USDT, no. So og sa gain ta mag-base kasi luoy po ng uban kay let's say naitag 1,000 ang USDT ang ilahang funds unya. Ako sila gain kasi sa tuwa. So sa PNL ta mag-base, no, then times 20, no. So yun kaning i-check ang kakuan trade history para validation nga is good isa gid ka entry sila. Makita man address trade history, no. So dara ay nakakuan din ni naka copy trade din sa kuan trades, no. Kani dara. So margin 10 gani ang gigamit ani nga margin, no, per trades.
Okay, mahibalaan man na og copy trade o ikaw ang trade kaya nakabutang trade is open type niya is order by yourself nang gibutang, no? And dire tanan naka-copy trade ni sa ako tanan na to ni. So nga ni makita man ang kuan dire open time o close time. For example kaning 6%, no? So open time March 2 gahapon alas 3:29 and gi-close po na ko na siya March 2 alas 3:32. So kani siya scalp na siya. Scalp pila ni ka minutes? 3, no? 3 ka pen. Kani pang isa 14, 17 alas 3:14 gi-close alas 3:17 3 quadra po 3 minutes. No? So na yung mga ana. Kani pila po ni 56. Kani murag 6 minutes ni. So ana ang scalp no napo dara 2 seconds ra pod ni. 2 minutes 2 seconds kani 6%. So dara ano may balaan man na nato og pilay kuan open time niya og kana sa siya open. So 30 minutes ba duration so di kita magdali. And ug pwede po ninyo let's say within wa pa man ang 30 minutes nakahit mo og let's say 20, 30%, 40. So enough paminon nimo nga munaog na pod no or mo against na pod sa imong position. So pwede nimo i-close then mag-wait ka sa uban silang daog. So imuha na lang ana nga dili man tag di nila malaban ang imong GTP nga PNL no kay PNL man ta magbase. So ana lang pag-check no. So 5 ang minimum, ang deposit minimum is 10 ata. $10 ata, no? $10 ang minimum mag-deposit dire or 20 ba to? Deposit na ata. DRC 10 lagi. Minimum deposit is 10, no? So dili ra na naman ko video about sa pag-deposit from Binance inta mo nig $10 dire. Nanarbay fee ang kuano TRC mga 1 USDT na. Pero okay ra kay na compared sa ubang chain no. So kanetong buhaton. So the guide. So mag-enjoy ta ani. Ako di ko mapila na mo-facilitate lang ko. No? So dari ta magbuhat dali kay na. Ratio diri let's say kani times 20 naman daan. At kag 5 tapos is L ratio say nato to 50. No, ang TP doesn't matter na pwede na to 30 ra pod, no? Pwede na to 3. Mo na kanindot sa bityard kay pwede na nimo biyaan ba. Kay ang SL is perminti sunod, no? SL kanang sa mga medyo bag-o pa kaayo sa trading, nindot kining bityard. Kay di ka sunugon. Di po niya hot doon imong fans largo no. Di ka makuyaw-kuyawan ba. Dali kay ni siya. Apa ni siya trading tools? Wala pa na ko ano. Favorites. Dali. Yung nakop lang kan. No? Uban pa. Tara po din entry. So magnilumbaan na tayo tanong. And see you sa Saturday. And next week for sa Telegram group na ko no. Kada semana na to ni kanan. Pwede na to ni semanahon para maanad mo. And katulad sa siguro and thank you.